Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan o happy Sabbath. Aniya na usab kita sa bulan sa Marso. Kadali gayud mulupad sa bulan o nagkakaduol na usab kita sa panahon nga ang atong Dios magapakita diha sa kakawangan. Ang atong hilisgutan karong Marso 1 giuluhan og gidawat ni Bates ang igpapahulay bahin 2. Ang atong teksto makita sa Genesis 2:3. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Og nagbalaan kiini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Kapaglaom, gahapon atong nahibaluan nga ang Seventh Day Baptist adunay ubang resulta sa ilang paningkamot ni adtong sayo sa 1840 aron sa pag-awhag sa pagtagad sa ubang mga Kristohanon mahitungod sa igpapahulay sa Biblia. Makapaikag nga ang kamahinungdanong bahin ni anang kasibot milambo taliwala sa Millerite Adventist. Igong resulta, ang Sabbath Recorder nagtaho ni adtong Hunyo 1844 nga ubay-ubay ang mga miyembro nga nagapaabot sa madali nga pagpadayag ni Kristo. Midawat sa ikapitong adlaw ug nagsugod sa pagbantay niini ingon nga igpapahulay. Ang recorder nagpadayon sa pagsugyot nga ang pagtuman sa igpapahulay maoy kabahin sa pinakamaayo nga pangandam alang sa ikaduhang pag-anhi. Wala nato mahibalue sa tukma kung unsa ang buot ipasabot sa recorder sa dihang nag-ingon kini og ubay-ubay o considerable number sa Millerites ang nagsugod sa pagbantay sa igpapahulay o Sabado sa tag-init o summer 1844. Apan among nahibaluan nga ang isyu sa ikapitong adlaw nga igpapahulay nahimong problema. Igo alang sa Millerite sa pagpatik sa Setyembre sa balasahon nga midnight cry og duha ka taas nga artikulo sa mao nga topiko. Daghang mga tawo ato nga mabasa naukay pag-ayo ang ilang huna-huna bahin sa giisip nga katungdanan sa pagbantay sa ikapitong adlaw. Ang mga editor nakahukom nga walay linain nga bahin sa panahon nga ang mga Kristohanon gisugo sumala sa balaod sa paggahin ingon nga balaan nga panahon. Apan kung sayop kadto nga konklusyon, kami naghuna-una nga ang ikapitong adlaw maura ang adlaw nga bantayan. Ang mga 70 Adventist mitubag sa mga sinulat sa Midnight Cry pinaagi sa pagpahayag nga ang bag-ong nakaplagan sa mga magtotoo sa ikaduhang pag-anhi nakahimo kini nga siguro nga matarong alang kanila nga si Kristo muani sa ikanapulo nga adlaw sa ikapitong bulan. Tingali wala mangandam sa ilang una-una sa dakong pagsukod alang sa konsiderasyon sa mga pag-angkon bahin sa igpapahulay sa ilang pagtagad. Kapag laom, og busa mao kini, apan ang kamaturan sa Biblia walay paghunong ug tungod niini kita mapasalamaton nga ang Dios nagagiya sa iyang katawhan sa kinatibuk-an ug sa matag usa nga sa anam-anam maglakaw sa agianan sa iyang pulong. Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon namong Aman sa langit. Kami mapasalamaton kanimo nga sa panahon sa mga pagduduha ug kahigawad ikaw wala nagabiya sa imong mga katawhan ug imo silang gigiyahan sa ilang mga pagabuhaton aron ilang masulbar ang ilang giatubang nga mga problema sa ngalan ni Hesus. Amen.